Hi, Teacher Shella Monique. Today, I'm going to do my first quarter Filipino project. Sisko Daguhoy, bayani sa Huyuhoy. Hilom ug yano ang sinugdanan sa kinabuhi ni Francisco Sendrehas sa Inabangan, Bohol. Gamay ra ang nahibaw-an sa iyang pagkabata. Apan sa pagtubo niya, nahimong kabiza di barangay siya, o sa kalider ang respeto sa ilang lugar. Sa paglabay sa panahon, mas nailhan siya sa ngalan na Francisco Daguhoy. Gikan sa pinulungang Bohol-anon na dag-on sa Huyuhoy, nga buot pasabot anting-anting sa simoy sa hangin. Tugod ang iyang pag-alsa tungod sa dakong kasakit. Namatay ang iyang igsoon na si Sagarino, usa ka sundalong Espanyol, sa usa ka duelo. Dalhon unta ni Francisco ang patayng lawas sa simbahan aron basbasan, pero gisalikway kini sa pari. Sumalad sa balaw sa simbahan, dili daw pwede basbasan ang namatay sa duelo. Tunod niini, nibulag si Francisco sa simbahan ug milihok batok sa mga Kastila. Gipangungahan niya ang labing dugay nga pag-alsa sa kasaysayan sa Pilipinas sukad 1744 hangtod 1829. Gikan sa kabukiran sa Bohol, giorganisa niya ang iyang kasundaluhan ug daghang mga lungsuranon ang misanong sa iyang panawagan alang sa kagawasan. Sa kadaog sa daghang gubat, nakabawi siya og daghang mga baryo ug nagtukod siya og kaugalingong kagamhanan. Ang iyang panaghukpong midugay og 85 ka tuig ug bisan ang 20 ka gobernador general sa mga Kastila napakyas sa pagpahunong niini. Walay klaro kung giunsa o kanus-a siya namatay. Pero ang iyang paningkamot padayon nabuhi sa kasing-kasing sa mahang Boholianon. Niadtong 1956, isip pa si Dungog, usa ka lungsod sa Bohol ang ginganlan na Daguhoy. Handumanan sa usa ka tawo na nakigbisog, dili lang tungod sa personal na kasakit, apan alang sa dungog sa iyang igsuon ug sa kagawasan sa yutang na tawhan.